Kanang inana nga init sa adlaw guys, mundag sayo. Muna vitamin D. Di ka biyaan. Di mo ganahan na. Vitamin D. Vlog is over. Vlog is over. Palaman maday na mong lakaw karon. Ang delay sa itong mga plano or delay sa itong ganahan buhaton kay God's protection na siya. Lakas ang gwapo. Gwapo mo natin. Yo. Tawag pan. Ay, bread. Koko lang. Salamat. Motor na nato eh. Good morning. Nasa lapit natin yung bike, Loyo? Ilis na magani ko. Sunod na lang. Rambutin, itlog, lamas. Ako dapat. Kidibol. Sid. Oh, what's up? May buntag siyang tanan diha mga ga. Another day, another life, another blessing sa itong tanan, no? So karon nun ta, magbike ko tawing paring Ryan. Pero wala ba dayon kay tungod naplat ang ilong. Motor ko siya magpa. Muskilan lang ko, pre. Muskilan lang ko. Nagbag naman ko. Asa mo sila? Ato kuan si Rimsey. Vlog is over. Vlog is over. Ato tami kuan marangog kunya. Pagluto mi dito no, ato tami mamahaw pero oh sige pre. Aping pre. Oras na para umuwi sa stoplight. Okay, wala man may madayon mga ga. So, sagka lang ko tag shock ko no nya. Atong testingan nato ang endurance so kaya pa man nato mo sagka dito no kay dugay-dugay na ta ka waka sagka dito. Ito maglangay kay padung na mo sagka nga adlaw hayag-hayag na no. So, ato na ta. Let's go. Nindot kayo ang sunrise mga ga. Oh, nindot kayo. Na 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 na. After the sun goes up. Nindot kita. Ayos, you know? As the London Bridge. Ay, London Bridge sa Bugo eh. Nindot kayo sa, nga kanang ilibuntag sa iyo ba? Nindot kayo ito makita, kanang urag peaceful kayo, ano? Connected sa nature ba, no? Mga scenery nga kanang urag makapagaan si mong dugan ba kanang. Di so di-explain, basta suwayo lang ninyo, hugmatag sa iyo niya. Tanaw mong sunrise, diba? Nindot kis paminaw. Hapit na yung pista sa amuang kuan mga gano, amuang sudad sa Bugo. So, nanay 300 oh. So, basin wala pa ka kasuroy no. Ya, wala pa usad ko kasuroy. Basin ganahan ka manuroy ta dira. Tanaman. Di ta mo lang eh. Kay murag buntag na gyud. Kagutom ra guro ni. As the London Bridge is full. Wala yung London Bridge sa Bugo sig balik. Kanang inana nga init sa adlaw guys, mundag sayo. Muna vitamin D. Di ka biyaan. Nindot kayo no. Di mo ganahan na. Vitamin D. So nanawag barangay Syokon mga gano, ubos sa eskwelahan niya. Pagkaon sa tagpano kay ako ra bang usam-usag ka dito niya basi maglayan na tong lawas ba no. Wala mo tabang sa tuwa. So mentras nagkaon tagpaan diri ato sa nang enjoy ang kaning init sa adlaw nga di pa sakit sa panit no. Kaning inani nga init guys, mga panindot ni siya sa kutis no. Nani siya sagol nga vitamin E. Ikaw ra pirmi. Mga tagkaon mga ka. Usag ka na tanong kay mintas di pa kayo sakit ang init ba. Para mo sa balay nga. Di kita luya. Sag ka na ta. Tugod akong sagka mga ga. Ambot lang. Di ko sure kung makaya ba kung niglaw tayo lahos no. Pero sige lang, i-update lang tamo og muhunong ko. Sana all i-update. Ang unahan na katong isukaan ni paring Raya no. So medyo okay pa ko. Kauban sa medyo di. Para yun gyapon ko. Katong sulayan. Ug makaangot medyo ko bulong igbaw. Okay. Okay pa man ko. Okay na lang. Lapas ako sa katunga guys. Gamay na laguang mga ga. Kinalasang sa kaon ako no. Gamay na laguang. Makauli lagi ko. Hey! Di pa dito mo ay kinalasan eh. Yan pa dyan usa. Klipat ako. Wala na ako dali sa crossing mga ga. Ako sa waiting shed no. So, inamso gamay yung beer eh. Guman, uli na ta. Nauli na ako mga ga. So, wala man malayo na mong plano niya paring Ryan niya. Magluto niya to sa mga tuwa niya. Mamahaw. So, ari lang ta magluto sa balay no.
Magluto sa tayo, mamahaw tayo kuman. Nakanta mga ga. Usahay ba? Kana galing natin yung mga ganahan buhaton or natin mga lakaw no niya, hindi madayon. Nagi usahay nga na ay mga hitabo nga di natutuyoon nga di matuman o dili ta madayon sa mga lakaw. Usahay biya. Kung nana may tabo, kasagaran sa tuwa kay masuko, maglagot or basta ka na marang ma-disappoint ano dito ganahan. Kay wala na dayon. Normal din na siya nga reaction sa tao no. Kana siya nga nahitabo kay nana. God's protection na siya no. Usahay ang delay sa tong mga plano or delay sa tong ganahan buhaton kay God's protection na siya. So blessing in disguise nga wala mahitabo no, nga wala matuman kay basin na ibati nga mahitabo. Kung hitabo to siya. Pare ganiha wala man doy ni paring rayan pero dito to nato angay ikasok ko or i-disappoint no kay. Kato kay wala siya hitabo, nagito siya purpose. Salamat ra gyapon tanong nga inato ra ang nahitabo ganiha. Sa among lakaw ni paring rayan na platan to na platan siya sayo. So maybe warning to siya sa mo ano nga dili mi padayon nun. So watakibaw no basin if nidayon jud mi ato or nadayon mi napay mas lain nga mahitabo ato no. Pero sige lang kay na pa may mga daghang adlaw nga pwede pa pero nato buhaton among plano sa, di ba? Kung may mga plano diha nga di matuman, kala mo ka disappoint no. Kana kay mo natuman gyud. God's protection na siya no. So mao siya guys. Kita-kita tayo sa sunod. Try mo sa pagsuporta no. Ito sa sunod gayon. Ganoy TV. Anoy out. See you.